planta. So moto si Ruel medyo dili satisfied iyang asawa sa iya sa dihang nagka-disod na nagka-away-away na sila didto na din nga time nga namatay na hinon iyang asawa o nabilin sa iya iyang anak o didto dahil niya naisipan na dapat maging strong siya para sa iyang mga anak kay iyang anak unsa kinsa na lamang nagkuan kinsa na lamang dagang problema and ni one time walay nangutana kung okay ra ba siya okay ra ba ka Ruel walay nangutana ana and mo siguro tong isa sa mga kuan nga dapat naging strong siya para sa iyang family pakita niya nga kayahon nato ning tanan bawal nang magkuan gool-gool o ato ning ikuan revive ang atong family ang atong pag-aaral focus ana dili magpaapekto sa tanan-tanan nga mga nahitabo sad ang nahitabo pero kailangan nato nga mo move forward pero ganon di ba sige tawag lang karon be katong mga nakahilak di be katong nakahilak itong nakarelate nga nakahilak nga nakaingon sud siya nga it happened to me also. Hello? Hello, Master Pog. Hello Brad, naitabo gyapon ni sa imo Brad? Oo, Master Pog. Unsa may naitabo? Itong sa ako ang papa. Ay kuan sabi ihinay sa imong radyo paliog. Oo. Okay na? Okay na. Imong papa namatay? Oo. Pila imong edad? Akong papa? Dili imo ato nga time katong naitabo. 59. Imo ba imong edad ato nga time ba? Ako karon ako ha. Dili katong time nga nahitabo nga namatay imong papa pila imong edad? Pila edad nako? 19. Karon 20. So 1 year ago. Oo. Madili atong pagkamatay 18 pa ka. Oo. Lagi. And then magduha siya katuig karong February 14. Yeah, and then unsa may kuan kapareho sa imong kuan? Unsa may kapareho sa atong story sa imong life? Ikatumang kung pagkamatay sa akong mama kanang medyo may nagkalalis ato kay di ko gusto nga maminyo sa otro. Mama o papa? Akong mama. Imong mama may namatay? Namatay tapos mga 4 years din ato. Sunod din akong papa. Wow kasabot. 18 ka namatay imong mama dili? Akong papa. Okay. Pero katong nauna day imong mama? Yun akong mama. Okay. So pila imong edad na to mga kuan na? Mga 15 ana. Mga 14 ana. Oo. And then nag-away mo sa imong mama. Akong papa away mi kay magminyo magutro akong papa tong pagkamatay na sa akong mama. Okay. So namatay imong mama, nihila ka ato nga time. Oo, tapos katong sa ako na ding papa murag Dani na din ka pagkauman ato lang ibansayan na so namatay imong mama, nag-grieve ka, naka-move on ka, pero ang imong papa mo'y gusto na murag after pila ka years siya gusto magbinyo. Okay. After 2 years sa pagkamatay sa imong mama, gusto na siya magminyo. Oo. Pila edad sa imong papa ani nga time? Katong namatay na siya. Dili kaning time nga nakauna-una siya nga magminyo siya. Di ko kakuan masupok basta kay wala ra nag 1 year akong mama to. Maong wala ko ganay nga kuan. Maong dili kay mi close akong papa. And then nag-away mo dili in good terms. Dili mi tapos sige na kog awayon tong asawa niya. Oo, dayon so murag dili kuan gyud so walay peace. Ang nga na may anak to ang niyang naasawa. Tapos yung gipato niya sa ama tapos so tinuod gyud ang kasal na tinuod. Tinuod ang kasal. Wala man sila kasal. Wala. Sige. So nalang kay kumbaga na siya ay anak. Naabot na sa kanang punto nga gasilos na kay hoy kanang murag close akong papatong anang anak sa iyang asawa. Feel nimo. Na compare din ko niya. Dayon
wag niya na ning kunya nga may pa daw kuno tong anak sa ang kuan kay mapato pa daw kuno siya ganang kuan badlongon. Mm. Siyempre dili kay mi close so murag nigara na pud noon ko. Mm, Untod mm. nga niabot ang katong time nga gasakit-sakit na siya pero nakauna-una gyapon ko ato nga tabang ko ni Mm. indang na kong eskwela kay nagkuan din ko ako nang gitabangan akong papa. Mm. Pero dili pa gyapon tong para sa nga close kay mi nga Mm. sa may mod to hindi kay mi. Tapos Mm. kato ding pagkamatay na din niya Mm. ikan ko diri sa Cagayan kay nagtrabaho man ko kay para makatabang po ko sa ila. Mm. Mao rin to nga pag-abot na ko sa amo nga murag wala ra sa ako atong nakita na akong papa nga ang akong maigsoon kay grabe nang ilak. Mm. Tapos katong pagkalubong na din kay 5 days naman din to tapos gilubong na dayon kagabi gitanaw din tong mga atong video din niya atong buhi pa siya nga nagtrabaho sila dito sa kuan katong construction sa una kay para daw lagi sa pag-eskwela nako. Mm. Ito din ko na ako nga anin itong akong mga aksyon nga karon kay wala naman tayo ginikanan. So ihag yung gituyo ni nga nilakaw siya February 14 adlaw sa paghinigog maay. Dito din ko nakakuha din nga namurag natandog din ko atong pag-istorya. Dito din ko nitago nagilak-hilak din ko ato. Mm. Tapos karon murag nakamay ko nga tong buhi pa siya wala kay nako na pakita sayang ako ang anang pag-love sa iya gani. Mm. So murag sakit gyapon kayo nga kuan. Diyan to kanang awayon kay mi ato pero tungod sa kanang na-realize na ko ang tanan nga mga effort niya atong pag-eskwela nako nga eskwela ko nga gyapon ko'y klaro. Sakit gyapon kayo nga mawadag ka ng ginikanan. Mm. Salamat ito. Mao lang. Sige. Salamat sa pag-share ha. Nakay gusto nga i-request? Request lang ako kanang song nga kan Dance with My Father. Dance with My Father. Sige. Dedicate nimo sa imong papa. Oh, Sige lang kay na may MR dito sa langit. Way problema. Madunggan man niya dito. oh. Wala kay message sa imong papa? Masapok. Na kay message dia para sa imong papa? Para sa ako ang papa. Mm. Kung asa man siya karon ang hoping nga kanang malipayan na siya mas kanang bantayan lang niya every time nga nami buhaton na lang Mm. og sa tanan nga naminaw karon dapat kanang mintras boy patong ginikanan nang ipakita nato nga kanang importante sila sa atong kinabuhi kay maabot ang time nga walan ta ginikanan tapos wala nato napakita ang atong pagigugma sa ilaha. Ulahay gyud ang pagbasol ana nga nung wala na ko gipakita sa akong ginikanan kung saan ako sa ka palangga ka love ana. So pinanglan nga interest na patay ginikanan. Ito yung tagag kanang importansya ang kanang napa sila karon. Amen. Kana lang. Thank you so much. Wala na kay i-greet ba? Wala na masupok. Ayan. Salamat kay ha. Salamat. Salamat. Another caller para sa mga nakarelate diha sa mga gipambiyaan nga medyo first kay wala sila kahilak and then niabot ba og 7 taon gihapon? Para kang Ruel. Until such time nga medyo nakuan ra gid mo. Ni humok ra gyud ang mga hearts. Hello? Hello, Mr. Po. Hello, may gabi kinsa ni? Grace Yanni. Grace, kusga nga may mong kuan tingo Grace kay ako nang gi full volume dani Grace. Hello? Hello, Ayan, Grace, pila edad? 25. 25. Kinsa may na-miss nimo nga unsa man ni? Family member, asawa, unsa man ni? Ang akong maguwang. Ang magulang. Matalilit ko ato ang kuan dito. Yung asawa, wala na kailak yung asawa. Katong pagkamatay sa imong magulang? Nganong kuan man, unsa may nahitabo din sa imong magulang? Siya ka na.
Na-suicide dito. Mm. So naa ka sa pagkahitabo, I mean naa ka sa like nakauli ka unsa man na? Gitawagan ka ana? Nag-stay mi ato nga time. Mm. Kuan ato kanang birthday pag niya. Mm. Na kuan nag-away daw sila sa iyang asawa. Mm. Naningala na lang ni kay pag-abot dito sa kuan alas 12, Alas City sa alas 12. alas Sa 12 gabi. sa gabi. Namatay siya. Mm. Hindi nga nung wala man ka na like na-shock ka pero wala ka kailak. Wa ko nakahila kay wa ko nakatuo ko nganong na inato mo siya ang pinagtabo. Wala ka natingala nga nung wala ka nila. Naningala ko kay wala man ko nakita nga dugo. Mm. Kay ang pagtuna mo napiyapan na siya. Mm. Dahil kay ang iyang asawa raman ang nasa iyang pilid. Mm. Anak siya nga kuan daw nung naigo dito siya sa lubot. Nasampak dito. Mm. Muntang wa naka kuan wala nakagawas ang dugo. Anyways, About- mga pila man ka months or days ka nga ay pa din ka nakahilak. Kuan na mga isa ka semana. Sa kasimana ngano man tong nakahilak ra gyud ka unsa man dito na sa paglubong unsa man na. O dito na sa paglubong kay nakakuan na dito nga sakit gid ay kung mawala ang imo ang kuan dito. Lagni mo nga imo doon. Asa man dito na sa pagsulod na. O Mr. po. Mm. So tinuod gyud ay nga di ka makahilak gyud sa hay. Bisag Doon unsaon. na Mr. po po eh. Kanang murag dili ta nimo pagawas imong gibati. Mm. Hila ka pero dili ka makahilak tungod kay murag di ka makatuo bitaw. Mm. Mm. Nakikitan kayo ko sa kaagin niya Mr. po. Ni Roel O niro. lagi tinuod pud baya no. Okay. Naglak ba ako karon kay grabe nakarelate dito ko sa ang kaagi dito. Trapuhin na. Ayaw nang sasalog nga trapo. Yan ang tissue ba? Samsag ka nga gamiton trapo sa salog. Tanaw na imong mataron o na eyeliner. Okay na? Okay na Mr. po. Wala na. Okay. Ayaw lang na siya pabuntagi imong luha, ha? May mo ng muta. Bitaw, salamat sa imong pag-share ng taon, Day. Salamat kay Mr. po. Na tinuod gyud day ng ingana ikaw nagpamatuod. Unsa akong madalit sa imo? Mr. po pwede mag-kuan request. Unsa man? Request dahin ko kuan G Brothers. Hmm? G Brothers bisag unsa. B Brothers? G Brothers. Unsa? D Brothers? Ang kakanta dito sa Ha? Napatatayo. J Brothers? O G Brothers. Sige, akong i-play ning bahala ka. Bisag unsa man ka? Bisag unsa Mr. po. Di bahala ka bisag unsa. Bitaw. Salamat ha. Salamat Mr. po. Di na ka mo great. Great lang ko sa akong mga bisigan din sa tingna-puluhan dayon Mr. Pop. Sige. Salamat ha. Salamat tayo. Ang trapo. Ibalik ng trapo. Next caller, last caller na siguro ni para mag-share sa iyang kaaging anong gingana. Nganong tungod sa sakit, nganong wala man kakahilak, ha? Katong mga
naka-experience gud ang ana. Medyo Hello. Okay na. Pakihinay gamay sa radyo. Hello? Hello, pakihinay gamay sa radyo. Ay, nai ko na mag-duwi. Nasuko na slula oh. Kaya, Hello, ayo i-loudspeaker. wala mo na kung pinag-speaking niya. Lain man kayo paminahon lagi. Pakihinay sa radyo, palihog kay maopra ba ni? Palayo na lang sa radyo lang gabi. Hello? Hello? Ako. Next caller ka ng maayo og reception be. Hello? Hello. Hello, good evening. Good evening, Mr. Paul. Ay, grabe siya. Ayo ka na imong cellphone. Ikuan bi ipalayo gamay imong cellphone. Hindi pala yan. Ipalayo lang gamay ana. Mga 1.5.33 inches. Si pangalan? Ana. Hana Ana. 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 Ana, hinay sa imong radyo palihog. Okay. Yeah, Mr. Paul. Okay na. Pila edad? Ana ni Saraga. Lagi pila edad? 28. 28. Sige. Nade. Hinay imong kuan. Naka-loudspeaker ko? Wala. Mag-echo lagi gapon. Sige. Wala na. Hana no? Ah, Hana kanin nakasinati day kag nya na nga wala ka kahilak. wala ko kahilak kay. Wala pa mo ko'y buot adto. Kanang namatay akong papa kanang 5 years old ako. So until now wala pa ka kahilak ato. Wala. Wala kay kanang wala mo ko magawasan taong debate Mr. Poki. Pero 5 years old pa man ka nalay kay gibati ato. Dili ba kanang Pero Kapay lahi mang gud ang imong kuan, ang imong sitwasyon is because immature pa man sad ka ato nga time, so wala pa kay knowing sa life, wala pa kay kuan, and that's the reason nganong wala ka kahiyak, hilak. ay sino ko mga kuan nga na kanang mga ginubong na siya nakahilak ko pero until now napagya akong di sakit tayo lang. Sakit kay walay matug-anan sa kanang mga kasakit, mga problema. Kaya ako mong mama Master Poppy kay naminyo siya glain na wala pa ng 40 days ang pansahod siguro sa akong papa. So posible lugar nga marag na siya uyab daan. Yung nga na siguro. Then, kanang nibalik siya sa among life, kanang naanan ni mga anak, apil ako magulang. Kumbaga na kay pagmahay day sa imong mama di ay. Wala mo ko nagmay sa iya, kanang naay gamay, pero sa akong sitwasyon magkaroon sa Poppy, kanang magbuot na siya sa amo nga nanong na nga ingani ni nanay. Kanang yan ay magkuhan sa mga ba nga, dili na maoy nga na inyong kuhan. So nating Ako So dili ba na siya time nga kuan lugar nga iyang gihatag sa inyo karon kay sa una wala man siya? marag. Marag ingana no, marag nag-cope up siya as a mother. Hindi pala bigod ang priority din niya kato yung second family. Kaya yun din niya sa akong magulang kay kuan man dipili man to niya kasamo Sige. Out of topic naman ta pero sige kuan na i-greet na lang na imong gusto i-greet diha. I'm grateful sa iyo, Sir Poppy. Nawa lagi. Ana ni Sir Poppy. Gakalimtan lagi ko nimo. Sige kalimtan. Ana ni uy aga sa bunbon. Ha? Ala, yan di ko gakalimtan. Katong may baby girl na kuan ba o yan? Baby girl nga uyab? Lagi pero mura mag nagkita na ta sukat mura man kuan.
Tingala siguro, nagkita na tanon sa day. Basta ito, Master Poppy, followers, baya ko din. Lagi, pero ganong magmahay man ka nga sa kadagan pud sa mga callers dani. Fair laman ang akong treatment. Wa may lain, ana ra agad sa kumpun ako man. Lagi, pero you should understand na sometimes po, dili na ako na ma-memorize tanan nga labi na ang ako sorry, mangganing nasa- kaila, ako mangganing kaila nga akong schoolmate gani malimtan man gid akong pangalan. Sign of aging na gid ba? Ay, pahalata. So Master ayo lang Poppy. sad mo pagkuan po, may mahay po. Mahayon pug ka istanan na. Lain ra po ko basta mahayon, bahala ka diha. Mag-wait na ko. Okay na. Dili okay. Kaya actually wala ka ka-relate. Ay, gabi siya, oh. Really ka, kung nagilakaw, mga iko. Wala ka unig sa may relate ato. Nakarelate, mangod ko kasi. Sama na. Ay, gabi siya, oh. Asa man nato be? Basta nakarelate ko, Sige, dili na pugos, ko ragid pag nimo. scholar na ba ako. Gipugos ra gid nimo para maka-great ka. Sige na, great na. Gate na ako si Ate Mitch. Kabalo ko na Venus karon. Hi, Ate Mitch. Ang panday na tulong na akong partner dere o my baby na tulong ko. Pag-date na ko sa imo, Master Poppy. Ayun na lagi, Single great. mom ba? Dinimit akong ingon bitaw. Sa una, bitaw ko ningon nga, ay na may great kay kami, be. Nagdala ng programa. Great pa gid mo sa mga DJ. Ay, nako. Bitaw, salamat. Salamat, pero una-una gani i-greet ni mong DJ. Una-unaan ninyo ang DJ muna na yung nagdala sa programa niya, i-greet pa gid. Di ba? Gusto lang ko. Lagi gusto lang ka pero una-una sa. Mura bag gi-like nimo imong own post. Giganahan ka gi-post gani nimo kay like nimo. Ay, gabi. Mura gingana bitaw. Na mga ingana nga mga kwan. Mga moments. Pero salamat gihapon. Sa pa. Mag-rate ko. Ay, mag-rate ko. Mag-request ko. Sige yan. Sa may mga request. So, ay, stuck on you. Stuck on you. Sige. Dagan salamat. Thank you, Master Poppy. Sige, salamat sa pag-share. There you go, mga migs. 12:01. Sometimes, kuan man good. As a DJ lugar nga nagpadagan atong programa, syempre, i-regulate mo gina nimong mga kuan, no? Sana masabtan ninyo nga. Gusto gigyapon ko og the best nga mga callers nga mo tawag, di ba? So, munang mamili ko, pero di mo ko kapili dani kay lagi di man ako ang gatawag. So kamo man ang mag-decide diha para sa himself nga, say for example, kinsa man gyud ang angay nga murag mo tawag para sa ani nga istorya, no? The better katong tinuod yun nga para sa iya gyud, pareha gyud sa story gyud. Mao gyud puy nahitabo niya. Ba mas better to siya and muratag makigstorya kang Ruel, kung si Ruel ang atong gistoryahan ron. Muratag nakigstorya kang Ruel, unsa gyud iyang na feel atong time. Okay, wala man gyud ni silang Ruel og si Rose taga didto man gyud ni Kauluhan sa Luzon. Muna mangita tag callers nga nakarelate, kumbaga katong grabe gyud kaayo ka haom gyud sa ilang storya. So munang usahay medyo kuan kay ta kanang murag madismaya ta kung dili kayo taphawra or something na dili kayo relate di ay ang story pero gusto ra na siya mo greet say madismaya ta nga na, no? So pasayluan na lang gyud ko ninyo. Gusto lang gyud ko nga ma-better ang atong programa og ang mga listeners pud kay makakuan pud siya, at least na atay caller nga tinud-anay gyud nya makahilak pud ta, no? Pero may nga na bitaw ang atong vision ani nga. So pasensya na mga callers akong makaingon ko usahay nga. Hi, dili relatable. May nga na. Kulit-kulitan lang natin yan, ha? So, pasensya na gyud kay gusto sad ta nga the best ang programa na to.
the best ang manawag, the best ang mga kanta nga haum gyud sa tanan-tanan natong mga topic nga tong ginastoryahan diri. Pang MMK man kaayo mo master, oy, lagi. Dagan gid kaayo. Eto basahan na to, relate kay ko Master Poppy bay, wala man namatay akong partner pero sige lang ko niya bulagan. Sa walay klaro nga rason kay iya, dili daw ko angay sa ligan para niya. Wala man sad ko'y gibuhat na dawtan pero ngano ka ha? Busa karon, paningkamot ko para sa akong anak na makapalit ko sa gatas ug uban pa. Napahimong ginikanan nga si ka makadungog og mga kanamitang sakit nga istorya, ikumpara. Sakit kay na Master Poppy. Ginatago lang nimo ang kasakit na sa pipila ka tuig, no? Lagi kanang 7 taon pa gyud, di ba? Kay Ruel, antod karon walay nangutana nako kung okay ra ba ko. Ginatago ra gyapon ni nako antod karon Master Poppy kay wala may ga-care nako. Di na lang ko mag-call Master Pops kay basin makahilak ko ba. Tinuod, no? Kumusta po na inyong mga kuan diha? Mga amigo, amiga diha? Kana bitang happy kay sila tan-aon pero mura silang strong tan-aon pero pag kumusta nimo muhilak bitaw dayon, di ba? Wala ka balo. Ikaw na day ang iyang mastoryahan sa iyang problema. Kay dili man kailangan nga solusyonan nimo. Dili man kailangan nga advicean jud nimo siya. Ang iyang kailangan is someone nga makapaminaw, mastoryahan, di ba? Kumusta imong mga amiga ka, imong mga amigo ka basin nanginahanglan to sa inyong presensya. Master Pops, tsada imong programa pero ang color lang dili ga sabot. No, say nga na wala na jud tay mahimo ana kay say man gyud na pud tay mga colors nga. Sige na lang baka nang gusto lang jud magkuan, makig-appeal, magkuan para ma-starring or so baka or mo greet mo na. So may line man tagkuan dani. Tripping. Respeto na lang gyapon ta, ha? Salamat sa inyong suporta bisag nga na. Bisag dili perfect ang atong mga kuan dani. Yung gipang buhat, akong gabuhatan is the best lang gyud sa akong kutob sa akong makaya. Dagan salamat sa paminaw kay time ba gid na ninyo, no? Pero inyo yung gihatag dani sa MOR. Sana namoy na learn mo or yun akong mahatag sa inyo ang mga na learn ninyo. Wala ko yung mahatag ng kwarta or palipay. Greetings tap hara man na. Diba? Request tap hara pud gyapon na. Pero ang pinaka the best nga akong mahatag sa inyo is ang leksyon, atong mga pagtulunan, akong maingon, basin man lang at least gamay, no? Makaalibyo sa inyong mga kasakit, maka-inspire, o makatabang sa mga problema, sa gamay, no? 12:07 na wala na akong igon time. This is Master Poppy saying, don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala, just don't give up. At kung wala ka naman mga day comment, huwag ka nang kumoment. Bye for now. But see you again tomorrow, the last day of the last day of the first month of 2019. Ang atong episode tomorrow is #DearMOR. Too much kanang sobra na bitaw. Sobra na. Dear MOR. Pero lahat naman tayo hindi perpekto ah. Nagkakamali rin tayo minsan. Natutukso. Ang importante, natuto tayo. Lahat naman tayo deserve ng pangalawang pagkakataon, di ba? Abangan mamaya sa Dear MOR. #Dear MOR. Too much. Hala. Pangalawang pagkakataon. Deserve ba natin? Yes. Pero kung kaupat, kalima na, napulo, wag yapon naka-learn.
10 times nga chance ang gihatag. Basin too much na kana. Mukha na itong episode tomorrow. #Dear MOR. Too much. Sa mga single ladies and single moms, itaas niyo mga kamay kay mo kiss na ko sa inyong mga kilig-kilig. Ready? Bahalag basa na. Lagi mo kiss ko ana ba? Ready? Muta, oy! Now I'm believing you with a quote. Itong kasabihan na to ay galing sa kwento ni Ruel. Sa #Dear MOR, 7 taon. Ang luha maoy tigwaswas. Ang rason niya usahay kalipay, usahay kaguol.